Zero pa doon. Ano kahilapad daw Yes, ma'am, yung bulkat di ay guys. Ngayon ako na pumamay sa buhay klase, guys. Sana sa mga kasi ate, ako na klase sa food kasi yung maestro, guys. Gimingaw na ba kunin mo Sir Lemuel? Gimingaw na po kunin mo Mamariape. Hi, Sir Lemuel. Hi po ni Mamariape. Muhay po kunin Rika, mahay Rika. Gimingaw po kunin mo po Rika. Terrible hours later. Hi guys, madyong gabi itong tanan. Story time ta. Karon ding adlaw. Wadyo ko ka vlog kay agamang silingan. Nagpalabi na po silang gibati. Nagpatugtog rabi dyan kasuga. Mo nang wadyo ko ka vlog rong adlaw. Hindi pa di ko dugay na uli. Gikan ko sila atipate. Kay importante gibuhat dito sila. Ako na ni hapon, ganina, gigutom ko. Napaday bikong nabilin sa gahapon sa celebration sa ilahang wedding anniversary na nanay. Ako kay bogin sa ning Julie pagbuhat. Lami si Julie mo himo og biko. Ha? Nay kuha nay lunok. Alas 9:30 na. Ang silang higda na ako. Kuhan pa ka nang nangisnak. Tawa. Kanang nay. Story time. About ning Aliana ba? Si Aliana bisag nga na ijahang kanang pamuot. Mingin tanga consider autistic pero consider kanang nay autistic siya pero di siya parehas sa ubang mga bata nga katubit tang wala kay amahan nga na ibang mga bata di raman siya mangita og amahan pero si Aliana kuan lahi siya kay daghan man po kog nailhan nga kanang nay pareha na single mom da nangutan ako nila ang ilang mga anak nga wala gi pagkaila silahang ama wa man nga mangita pero si Aliana kay sakad sa katong pilapay jang edad na mga apat masuro ka tuig kuan naman si Jack nang nangita naman sa jang papa nga nako usahay ka nang nay maluoy ko magnahana ba nga ingana ang anak magpangita sa jang papa nga karong adlaw lagi ako nagdahom nga sa katong gipost ni Mama Julie ba nga video ni Aliana ako nagdahom nga mo daghan dig views inja nakaabot sa ijang ama aga nang panawagan ni Aliana nga gusto siya makakita sa ijang ama ako sabot sang ibati kay si Aliana lagi naglong jud siya og father's love nang ang gusto di na gud importante og kuan kanang nay naanad naman po ko ano po ko tabangin nila niabot man po og 15 edad ni Aliana nga wa jud sila mo tabang hagharap pong gusto sa una di jud ko gusto nga si Aliana ang ipailaila nila nga na wa ko nagdahom nga nagbabot ande sa Aliana pangita de si Jao ganang ama nga karon kay sige nag-ingon nga gusto makakita may jang kalipay nga makakita ko no sa jang papa mao gito nga sa video nga gi-upload sang manghod daghang kadyo ning comments klasik-klasik mga gipang comment ang mga tao natoy ning comment na ingon nga kanang nay wa ko na sila kay bao nga wa ko na sila kay bao nga nade ko nay anak si Jonas nga autistic lisod pag makaibaw sila nga daramas Alianas Alicia nja kunuhay ako inahan di wade ko kaibaw kay ama sang anak manang uban mag-istorya ko bitaw mga husgara po diretso agaha naman po ba nga manaluoy ko
nga unta ka nang nay matuman jud ng pangandoy ni Aliana ba nga makakita si siyang papa. Kay karon gani bisag nakakita si Just picture nakaibaw si nga nakaibaw siyang papa nga nagpangita si Aliana aron siyang lipaya. Insan nakahaog kanang magkita sila personal. Tumaw na yung comment magjang papa niingon nga mahadlok ko ng mga ri. Sus, tinid pa siyang tao, hindi pa siya saka siya no. Orang di siya tao, marasag way kaluoy, yung di siya mapakita. Hinanginaat gahapon mi nga kanang matuman jud ag pangandoy ni Aliana nga makahimamat ni Jajang ama. Kay moro nay pinaka happiest moment sa kinabuhi ni Aliana nga kanang nay makita ni Jajang papa. Kay kanang hang binuangan ang gingnan nga bakit ang imong papa atong kasakitan atong kulatangan binuang lugod pod. Mingan si nga di kuno kay luoy. Makit ang kuno Jajang papa ja kuno gaksen. Na nakaingon jud ko nga bisag di siya kuan ba si Aliana no autism pero nasa jay heart nga ingana nakakuan ko nga kuan lagi kanang dis Aliana jud kuan ba kanang nay naglung jud si Father's love kay bisag ang ingin nga wa man ka tagdas mong papa pila ka tuig wa man ka lilia si mong papa adyo na to na hanginin ba na kuan man to kanang nay wahiningdan kay nindako na lamang ka wag jud ka duawa wag jud ka padadi mayon na ba asling istoryahan kay arong muhit si Jasem papa pero di man di man sila nga luoy kuno makit ang kuno jang papa ja kuno gaksen na sumana ako na touch pug ko bisag sa una ning ko nga di dyan ipakita gang anak ni ja di day hara dito na istorya sa una abot di day panahon nga bisag mingan ta nga di na pakita pero kanang atong kalawis sa atong anak ug insay kalipay sa atong anak malipay pud ta mo nang ako okay ra ko nga mapakita si ja pero kinahanglan mo rin sa diri among pamudyo sa marato ni share na po ko kay video lagi nga di-upload ni Julie kuan kanang dagag views nakaabot na jud sa amahang Aliana. Naman pong iyampo nga makakita jud sila. Yeah. Kuan day pod kanang share day po ko ba nga karong adlaw nalipay po ko kay kanang sa mga aning subaybay na katong dito pa ko sa Manila nagangamo katong doktora nga tiguwang kuan birthday ni sa karong adlaw hinja kanang nanawag ba nagkaisorya miss video call ako kay live ang good ko kay og kanang mahawa na ko sang gitrabaho nga na din ako hindi na ako magsig-contact may ikag ko ba nga na pero sila may ning contact nanawag nag video call me sa ngamo sa una kuan na pila ka tuig kong nawalag to mga 2 years o 2 years si doktora kuan na idang edad karon 92 ja gisenden kog video gisenden kog picture wa pa jud si dayog natiguang nagtaman mao ra gihapon nalipay ko kay man ang giampo nga unta si doktora maabot og 100 years kay nisaad ko nga og maabot ulit sa 100 years basta pakabuhian pa pug ko mo adto ko ni ja ana mga panahon na kuan na naman na mga 8 years pila ang edad na dana 45 man ko karon kan puhon pakaabuton pa ko sa Ginoo og tagan pagtaas kinabuhi 52 ang edad na si doktora mag 100 years na mao naningingon ko nga Lord kanang tagay pagtaas kinabuhi si doktora kay ron matuman naga ang promise nga
mga adto ko niya. Di po ko makalimot ni doktora sa una kay dugay ba po ko sila ng trabaho. Hanja kanang daghan po ko na totoo na niya. Daghan ko mga naibawaan ba. Nang harlipad dyan hanggang daw lagi kay naka-istorya mi. Sa mora to, sa kuan pa ka ng SKL, share ko lang. Pamantay video may share ka ro ng story time sa laman punta kay malagi ng sitwasyon na madari nga. Grabe ka mong silingan makapatugtog. Hindi nga lagi kong asa ka may pwedeng mo report nga. O makapatugtog sila. Grabe mga dyan kasuga. Tabla pa man ng murag na nag-disco. Hamo nang didid mi makalugar video. Nangapi ko. Ang mga tao na rin ang tuhog na ako rin nagtikaw-tikaw. Tomorrow day to, ahong SKL for today's video. Salamat sa mga kanunay nga way puas nga nagsigig hapog lantaw din ang daily vlog. Hindi, nga dyan kong pasensya sahay. Mag-upload ako nga wajay tarang edit. Yung video, ma-upload na dyan ko na isay, makakuhaan ko nga dapat pa maday mag-voice over ko nga na. Hindi, nakalimot ko. Harang may upload nga wala ko naka-voice over. Pero, bawi na dyan ko sunod. Kaya uban kami naganahan kayo yung video edit. Pero, bawi na dyan ko pohon. Magtarang na dyan ko sa pag-video. So, maura to. Nagang salamat. Bye-bye. Next day. Play mo papaday. Nalipay ko tayo sa. Manhi ko siya next week. Yehe, lipay na. Sige na, oray na. Kita lagi mong makakita kasi mo papa. 15 years. Isa pa mo makita. Di ba? 15 years. Kaya kinsinong ka. Gikas pag himugsugon. Basta siyang guwang na. Himugso. Karoon pa magpakita. Ako ko tayo, 29 ang edad. Ako himugso. Amahan. Di lagi siyang rola. Purarat ka man, day. Ana, day! Naday! Hindi mo papaday, da. Mauna si Saday. Alam ko pa doon. Hello kahilapad daw Nada, da. Sudah, na magpaabot ka, dari. Alam ko papadunas. Nasa kamar si papadunas. Nasa kamar si papadunas. Hari naman niya, kay loin tao pag imong anak. May problema dyan mga rin. Naman dari sila na nagtatay na, may problema dahil nanay. Huwag ko na problema. Sige, lagi ka bukbukong ate ali. Para naman dyan dari yung inyong anak, para kaluoy ka dyan. Problema. Alam ko. Liwat mo din yung mugnaw na. Pareha silang ilo. Ay, para, naabit ay mong anak, parehag daw. Kahila ko luwi ko. Alam ko. Magpaabot ha, basa to imong chat, magpaabot kuno dali kani magkag next week. Lukso itang sa kalipay. Damas tatay, basin mahadlak ko naman hitay. Problema. May problema ya, kuha na ding Aliana, kay gusto siya magkasangop nimo kay kinsi katuig na wakakita. Bisita, alaman. Kaliana. Para mapili po di sa mga nasa papa. Dara Alam ko papadunas. Magsilpit pa tayo sa. Magsilpi ko mo. Ay, lagi daw ko magsilpi ko sila. Luis eh. Saan ka na pagsilpi? Picture ko ay. Nihadyo na lang. Yeah, ito pa, isa pa. Patarag na. Smile. May magsilpi ba ako? Smile, okay. Yung picture. Picture sa kansil. No, hindi man. Tanaw sa kuno, sir. Tanaw kayo mo picture kuno siya. Picture ko siya kay... Kasi ba, rapitol po. Di ay, joke Di, kaya. joke ra. Alam ko papadunas. Paabot ka. Bugon ko no. Kahilap naman, kulaluwi ko. Ay, salamat sa Ginoo. Kaya na... Kuha na ito. Hindi mo undang. Kaya di man itaon din mo undang rin.
Sige, pangita. Pag-abot na ko, nay, daan na dito siya, sige pangita. Lima pa may ng edad. Pasunan. I love you kuno. Pinangga lagi kuno kanija. Yan, yasir. Yan, normal. Isa lagi kuno kang agakso, nung makita mo, kisan kuno kanisa pinapiti. Pinanggalan mo day? Luwi di. Katuod ba ka dari, sir? Katuod, labay kuno. Naning hapit day. Damay dyan ko na gagaw mayag. Nakuno kay igagaw sa mahayag. Survey may libres daw mekaniko. Nasi nga na mekaniko na libres. Tadi ako. Gikilig mo ate